Grabe yun nga. Ang lorgy, pre. Grabe yun to, pre. Yung ko nakakuha niya, pre. Kay mubo niya, pre. Tumuklo lagi. Grabe yun to. Pre. Ako ingon sa imo ha, pre. Ako pangutan na sa imo. Nganong nag-inusara, wala ko ni mo gihulat. Disturbo mo kung nandun ka muklogod, pre. Nabilyaso na ako ang diskarte noon. Silan, pre. Anak ko sa imo, gituman ni mo akong giingon nga nagpapurma ka. Napapurma yung ko kahapon. Good. Nagsapatos ka. Chinilas lang, pre. Apa na. One down. Nagdala kag motor. Wala po, pre. Nagperfume ka wala? Kalimot po, bro. Siyempre, pre, bisan pag wala tong duha ka muklo, pre. Ang may tabo ato, i-reject yapon ka. Bahala dyan, pre. Basta kansin yung kayo to, pre. Kansin yung kayo ko. Katunyagi, pre. Anong ibang king ko, napasiklab ko sa babae. Pre, napasiklab ko. Pre. Napasiklab ko, gipang ko niya, pre. Naman ako, pre. Oh no! So, man pagmotor eh. Ano mag-motor do ba? Chika, pre. Chance na nimo ni ha. Bantay ka. Chika. Tara. Ma'am, mayong hapon. Sari tuyo ninyo diriya. Murag na problema ka ma'am ba nga unsaon pag drive og motor? Sakto yun ka diya, pre. Tama gyud ko dira iya, namon lima jud ko dito, dadala pa ko motor. Tama ma'am. Kani ako ang kauban si paring Jonjon. Oh, Jonjon. Ila mo, Jonjon. Tama na. Kuha ni siya ma'am. 4 years grad siya sa LTO. Kapalo ni sa tanan. Matang sa mga rules. Sakto yun ka diya, pre. Yuki pala iba kay para dili siya malain. Pasensya na, pre. Nagkay-dawir lang. Ma'am, mulakaw na ko kay sinagulat ang asawa. Si paring Jonjon ay mutudlo sa imo ha. Ay, kabala ka, pre. 4 years grad ni. 4 years grad. Sanay bala. Bye. Pre, bahala. Sige, pre. Amping, pre. Ma'am, kasi gusto ni mo may balaan. Bisan unsa lang kuya, basta makabalo lang ko drive. Manyak mo ni eh. Ako man ang uyabo. Oh shit! Excuse sa mama, ako sa drive, ma'am. Dimuhan di ka, ma'am. Unsa mong pagtudlo na ako sa inyong ha. Excuse ha. Ganyan na pag-drive, ma'am. Kini! Ernan? Tutoy. Ma'am, andam na ka, ma'am. Ay, ma'am, ayo kay kun, ma'am, kay kulok kay, ma'am. Ano yung ma'am, oh, nga na siya pag-drive, ma'am, oh. Ma'am, gilok kay, ma'am. Pwede ba tilaya? Ma'am, lain ang sumunting kong mamoy.